baysa aning mga nga atan may tripan patig tangad patig ang ilumay itong tangad to kanang kamong gay tinisok na sa una ra pero okay na nang kamong kay wala na sa among teritoryo kanihang buwak dali do kay ring ipaso di pa kuan ni tripan man hinuon sa baysa anong buwak may ahilabtan. Hello, good morning. Good morning sa tanan. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Ala ko sa labisa. Pamahaw na ko. Ang pamahaw na og ingon galupoy. Di bawa ang kape stick. Pero ako kapanyapon gabi tungod sa mga lakaw gapon di kapoy ko biyahe-biyahe. Ang katog ko wakali ko update gapong adlaw maritog gapong adlaw na may lakaw tumig it's inyo mapabot na dari makasapot wa man tanang hilabot ng lamponas maghang mga tanang biskilid ang mga duway nang ipa ado-adon taw mga buwak na mabuhi pang lingguan man. Unsa kaysa ang ipanglingguan maghang mga buwak. Buti nga malaman ta kay patig kamo ay tutubangan ipangtigbas di man jud agi og bata. Kulatan malaman tas pangitabo nga. Panigbason malaman nga manay sa unta. Kabaysa ng mga tanom. A few moments later. Hello, good morning, Monday morning, mag-prepare na ko sa ang dinumugan. Sa di pa ko mo trabaho, padong ko mo trabaho, iandam na nahodaan, dara, dinumugan mo diha. A few moments later. Hi, madong palis diay, palis na, Lunes. Update ako sa kahimtang karong adlaw, bitaw ako ka video sa jugay ng buntag kay kibaw man kag Lunes nga busy. Kamusta na mong tanan, mayong palis sa tibok kalibutan. Salamat Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Excuse me taga-adlaw. Pila-adlaw ko ako nagsaring-saring. Bitaw kay Sabado danhiman ko Sabado Bernis diay din hira ko Bernis Sabado pagka Domingo wapod kaya Sabado diay matong di ako lakaw nagpatsikap dito sa apo pagka Domingo tapos by Nirlin matong kisapot ko kay mag hagbas ang hanggar ang tanong man ram tapos daplin matong kisapot ko pagkahapon pagkadlaw nagdumog ko mao ko nang muntag ako din mugan karon nautuhan ko duty kay wako kalutog bawon sa mga bata pagsadyo kay dinhi putong nga ay gagaw kay may pagbalik kay nguli man kay birthday mas amang dyan nalit ko ganiha matong pagabot na sakpan pa ng mga bata igwan na hindi pamahaw sila digamo sa tirada lay ko sang labunon ni Kalunis kay mamatid na serbisyo dinay kawaw niyang serbisyo kay tinarag mo niyang trabaho pa mo ko nagbinuang trabaho man ko so sagnalit ko pero okay ra karon kahuman ako mag-prepare ko daan o kuan kanang bawon para ugma marinate ko daan o nagadubo ko daan o para sa danjang hapon anyapon ya may nakatan naanta bitaw kamusta na mong tanan wala may gubot sa kalibutan ma'am yun ngayon mayong adlaw diha ma'am mayong Lunes ni pili sa taghap salamat kadto ma'am sa kanunay nimong pagsubaybay sa video ug salamat inyong tanan katong mga malumong kasing-kasing nga kanunay na naglili bisan man tuod og pila ra ka tawo nang hang naglili salamatan sa kunyong tanan kay bawa na mo ginsa mo karon na inaas ang kuan naglantaw karon sa ang payag Kamusta mong tanan? Kamusta itong Lunes?
na baro pizza. Pizza G's na siguro ron. G's baro. Sabado. So, pizza G's na lang deron. Kwan deron. So, anniversary deron sa among sungay. Si Urbano Burato. Pizza derong anniversary. Murag pila kakatuig itong among sungay nga among banaw. Ano kayo naman dum? Pasensya na mo sa mga video nga putod-putod. Hindi tabagon dito nang ninga na nga kuan kuno ko kanang maulit ito diyang gingan nga paundangan ako nuko ang pag-video-video kaya ako nuko angay ako nuko kanang mga taong mga hinamay hindi ko matablan hindi ko maawaw kaya manamay siya nabawkin siya okay ra salamat na mas pagtamay sa itong pagtanaw ng gitamay kaya ako na di kasi kaya man kong sakto ang trabaho man ko tumingin nga siguro kong trabaho kung nando salamat kung nando ka na itong pagkanlaw-adlaw ay mga maintenance palitin ando gihapon na yun na mag-uwa ko na kayo na ando okay ra salamat o kapay na ando wap ko na hagad din doon bisag piso kung nagpangado din doon bugas tag sa kasalmon raman yung panikay-sikay mabito na magwantar ako magdumog say makita ay naman ko sayang man po itong amiga nga mudawat og binlan og tinda iingnan galing kulid sa ganihang buntag nga naba ko no koy rape kay magpagama kung mga skin dinadlaw-adlaw wala rape kay katong rape dito sa Herlin ningagi pirinda raman to gitubos naman wa pa rape di ko makagamag skin di okay ra gud unta og mag skin di pero nairip dali siya gagaw ni upir po bro hasol na kadyo og kuan kanang di ato bitaw masang ni upir salamat lang pagkadyo maduta tong kuan may atong rep kaya nahaman naman po pala ba anan naglaba ko mga sapatos sa diha mga kami para na po para panihapon kaya kuha ng mga bata para panihapon adubo ko nagmarinate ko daan para prepare na ako pa kaya ako naman buruto ko magpawahaw balik na po sukuan sa do mga palingkawas naman ko rin sa do na siya kaya nanay mo ngunay salamat lang po kunin siya kaya sa Lunes to Bernes ra ko. Kinapot siya. Salamat kadyo. Manila ko pada. Lunes to Bernes. Kinapot siya sa hay nga maka-absent ko. May emergency, may kuwan. Absent ko. Pero makasatong nga po rin ni uli. Mahaman ng trabaho, makauli mo sa to. Kaya naman ko magpakuha kay nanapagkuhan buwaja nanapagbuwaja sa karsada daghang buwaja ron susunod sa gasa mga buwaja ron sa kasa manakot ko na mga ilitiro bitaw may buwaja sa karsada mga nang mag-commute naman ko sahay mo doon pa daw ko kasakay na nasa skina daw malaka dyan kumit na kumahapon mo na magprepara ko daan sa do para panihapon ito kami ng labhan kay isipti na magdaan o nagigawas kaya maggawas-gawas pa dakdakan na pupuan nga nihang kinabuhi at ito sang kinabuhi kain lang tagata panikay-sikay salamat lang tas labang magagawa mga katagan patag panglawas aptik pata maka panikay-sikay
Kaningin nga undang na kuno ko kay wa man ko sildo. Bago ko ni hawa nila mga ko sa YouTube kay ano ko sildo. Ang demo wag ko ni ana nga ako nag video. Ang video harang ko ng trabaho. Ano ko nang gilabot ang video. Ano ko nang ngawat ko video sa diha. Haraman ni mao. Dahil na magpapunot ko na para sa garden o hangguwak na di hagbas na punot ko ng dito. Wala pigaba. Ang hagbas magway sa matoy ang hilabot ng tanggata. A few moments later. Pre na di kusbay sa kapait ng kong bulangoy sa daw ko kabidyo kay galisod ko. Pait kong bulangoy sa daw tag 22 ang kilo na. Pait kong 5 ka kilo kay hansuman ng ron na pudugma kay sumhan pag mga taos kuan dinumugan di na may dahon giandam dia. Sugod na po na nagbangod ron.